Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Kung wala pa mo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. And please hit the notification bell para ma-notify mo sa tanan ako mga video. Fresh from the sea. Pero kasagaran ana, sea cucumber or bat sa Bisaya. Atong isegregate ha. Puro bata na. Tapi bakasi uga lihok-lihok. Sana nakabuok. Nani isda. Nya na si daddy. Yang hinduan ang mga isda nga among nakuha sa pagpanulo. Yang gi itsa-itsa tong mga kasag atong pikas langgana. Diba guys? Ngit-ngit no? Siyempre, gabi iba ya manulo. Nabi manulo og buntag. Manang magsige siya kapakapa diha. Isda kinason. Sob na atong pamaahaw ugma. Okay guys, di ara atong kuha gisabaw. Kainit oy. Pero lami. Gumanan na mga ano ta. Sinabaw. Kalami. Tuarag ba kasi kakiwid-kiwid ganina, ganganga na guys. Mga unta. O day bahaw o. Kuman naman gubit pa ni hapon. Daw sa amin atong dagat. Okay. Sorry good guys. Sinadyo ko kapaabot og gugma. Ako nagyud ning gituwa ning isda og mga kinhason. Mga ano tanin nyo. Dali. Lami kaayo ni guys. Bilang ni kaon to ni mutot man. Bisa sa ba cepat sa lubet. Ang estudyo ng bagong buhat.
Sumao na guys, lami kayong kaon basta kay labas ang isda og kinhason. So that's all for today guys. Thank you for watching. Sa wala pa nakasubscribe, please subscribe. This is your Mommy Bisaya saying that bahalag pobre basta kay hilas. Thank you kaayo. Bye!